Timothy chapter 5. 1 Timothy chapter 5 verse 3. Kung nasa amen? Tanaman dog para sa pagbasa pulong sa Diyos. 1 Timothy chapter 5 verse 3. Ngato sa verse 6. 1 Timothy chapter number 5 verse 3 through 6. English runavasay kaduha. Ang text verse karon maong verse 6. Honor widows that are widows indeed. But if any widow have children or nephews, let them learn first to show piety at home and to requite, ayaw mag-istorya karon, ayaw magtabi, and to requite their parents, for that is good and acceptable before God. Now she that is a widow indeed and desolate trusteth in God and continueth in supplications and prayers night and day. But she that liveth in pleasure is dead while she liveth. Dili lisod masabtan ang pulong widows indeed. Kana nagpasbol lang namatay ang bana o wa siya laing tao sa kalibutan makatabang niya. That's what widows indeed mean. One time nagkaila ko sa pastor. Og siya nagtulo siya gikan sa 1 Timothy, nag-series siya. Siya niabot sa 1 Timothy 5 og siya nalibog yun siya. Nagtawag ko sa mga higala. Unsay pasabot sa widow indeed. Ako naghuna-huna. Sayon kayo ka na. Basa lang ang verse 4. But if any widow have children or nephews, meaning, kung naitaw makatabang niya, nasa parentay, makatabang niya. So, widow indeed is ang widow nga syaray isa nining kalibutana. Okay, Bisaya. Pasidunggi ang mga byuda nga tinuod gayud nga mga byuda. Apan, kung si bisan kinsang byuda may mga anak or mga lalaking pag-umangkon, tugoti sila nga magkat-on una sa pagpakita o pagka-Diyos nun diha sa panimalay o sa pagbalo sa ilang mga ginikanan kay kana ang maayo og ikahinangop atubangan sa Diyos. Verse 5. Karon, siya nga us tinuod gayud nga byuda og naginusara, klaro yun, nagasalig sa Diyos. Og nagapadayon diha sa mga pangaliyupog, mga pag-ampo sa gabi og adlaw. Verse 6, atong text verse karon. Apan siya nga nagakinabuhi diha sa kahilayan, patay na, samtang siya nagakinabuhi. So my message is, a life of death by pleasure. Uska kinabuhi, sa kamatayon, pinaagi sa kahilayan. A life of death by pleasure. What does that mean? Secret. But I will explain in a few minutes. Magampo ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you bless the service right now? Would you bless the message I'm about to deliver? Father, would you use it to protect our young people and to encourage our members? Would you use it to strengthen our marriages and our relationships? Lord God, would you help our young people to stay pure? And Father, would you help me, God, tonight as I give a message of warning? And Lord, would you fill me with your Spirit? Would you empower me? Would you bless me right now? I need you, God. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong text verse karong gabi, makita na to sa sentence nga dali common, dali kasagaran. It's kind of strange. She that liveth in pleasure is dead while she liveth. Siya, apan siya nga nagakinabuhi diya sa kahilayan, patay na samtang siya nagakinabuhi. You could also say samtang siya nabuhi. What does that mean? Unsa man ang pasabot? Patay na gyud siya samtang buhi pa. How many of you ever heard Pastor Mike's answer kung ang tao mag-offer ka nako og balot? Kinsa na kadto sa akong tubag? Unsa akong tubag ni anak kanunay? Death first. Mas buot ko mamatay kaysa pagsulay sa balot. Diba? O ang tananta nga mukhaon sa balot, dautan. And just... dautan gyapon. Ay, paminaw. Na siyempre, joke ka na. That's just a joke. But, in life,
there are some things that are worse than death. Na pipili ka mga butang nga mas maot, mas lasod kaysa kamatayon. Panaglitan. Dili maihap. Pero thousands of people namatay, nalunod, sa diya nagsulay sila, gikan sa Cuba. Kabalo mo Cuba? Communist island of Cuba? It's south of Florida. 90 miles ang distansya gikan sa Cuba ngadto sa Florida. O daghang tao, thousands and thousands of people, naghimo sila sa mga raft, mga rough boats. O nagsulay sila, naglabang sa 90 miles, it's 50 miles from here to Dumaguete. So hapit na doble ang pagbiyahe gikan diri ngadto sa Dumaguete. Kaya kamo nagsakay sa fast cab, padulong sa Dumaguete. Dugay yun, 3 hours ka pain. Mag-imagine ka, hapit na doble. O paddling lang kamot. Basing paddles ra. Daghang yun. O Atlantic Ocean yun ka na. Thousands. Linibo. Nalunod o namatay. O sila kabalo kabayan sa peligro. Sila kabalo delikado yun. Pero para kanila, mas mayo ang kamatayon dito sa dagat kung na-chance nga mobot sa US. Mas mayong kamatayon kaysa kinabuhi dito sa communist nga state. Grabe kayo ang kalisod dito. Nagabasa ko, basin namin ako sa audiobook sa una kabayan sa mga slaves. Diya sa panahon napay slaves. Are you listening? Namin mo? Napay slaves sa Europe o sa America. Dugay-dugay na. 1700s, 1800s. And ang mga dautang tao, ang slave traders, nagbalik-balik ikan sa Americas o Africa. O sila niabot dito sa Africa. Dito sa Africa, by the way, wala gyud sila nagsulod sa Africa. Ang mga Africans nagkidnap sa Latin Africans ug nagbaligya nila ngadto sa mga puti. Tagang tawa kabalo niya na. Pero ang mga taga-Africa, nakapilgyud sila sa slave trade. Dili ang puti lang. But anyway, daghang slaves. Gibaligya. Ang mga slave traders, nagbutang nila dito sa ilalom sa ship. Maot gyud. O daghang gyud sila. Nagpatay sa ilang kaugalingon. Unsang hikog, tungod para nila, mas mayong kamatayon kaysa kinabuhi sa pagkaulipon. You understand na yung mga butang sa kinabuhi nga mas maot, mas lusod kaysa kamatayon. It is possible mahimo man nga ang tao na kinabuhi nga sama sa kamatayon. Na kinabuhi sa kamatayon. Sa atong text verse, makita na to, kana mahimo man pod para sa mga naluwas. Look at it. Verse 6, 1 Timothy 5:6. Kini nakastorya kabayin sa babae nga nasalud sa simbahan, ang babaeng naluwas na gyud. But she that liveth in pleasure is dead while she liveth. Apan siya nga nagakinabuhi diha sa kahilayan, patay na samtang siya nagakinabuhi. So unsay pasabot ni ini? Unsang kahilayan nga mas maot kaysa kamatayon? Unsa man eh? Og para nako, pwede pod gamiton ng lain pulong. Dili kinahanglang gyud kahilayan. Tungod ang English word pleasure, it does not always mean bad pleasure. Kahilayan kanunay dautan, di ba? Ang kahilayan mao ang maot nga kalingawan, di ba? Para nako pwede pod kalingawan diri, pero dili sakto gyud kana. And I'm going to explain in a minute what pleasure means. But let's walk through the verse. Hinay-hinay ta. She that liveth in pleasure. Siya nga nagakinabuhi diha sa kahilayan. Kinsa ang siya nga gihiskot diri? Siya usa ka unsa man? Byuda. Siya ang widow. So pangutana, naminyo ba siya or dili? What? Naminyo pa? Wala na. Naminyo ba siya or dili? Dili. Sa una naminyo, karon wala. Di ba? Byuda man. Now, kung siya magkasal pag-usab, dili na byuda. Asawa gyapon. Di ba?
What are you laughing about? Sa akong sayo. Okay, so pumatana. Kung mamatay ang bana, biyuda na. Pero kung magkasawa, magminyo pag-usab, dili na biyuda, asawa na. Diba? Okay. So kung nagasturya ta kabayan sa biyuda, dili siya uskasawa, siya ang biyuda na lang, wala siya bana. She's not married. Okay. So, what does it mean for her to live in pleasure? Ako nagatuo nga ang pleasure gihiskot diri maong sexual pleasure. Sexual man. Sa Biblia, fornication. Dautang paghihilawas, panaglitan. Si Ma'am Cha, dugay siya, byuda, di ba? Siya nagyon ako, nasa mga friends or mga co-workers sa eskwela, nagtambag niya, Ma'am Cha, usara ka, lasod kayo, pangita lang, kaipon. Kanang tambag sa mga teachers kaniya. Ya, syempre, kitang tanan kabalo, wala siya nag-uyon niya na, siya di ko maghimot niya na, Christian ko, Baptist ko, dili ko maghimot niya na. Pero kanang gihiskot diri, kung naibiyuda, dayon makasala siya, na siya'y uya, mag-ipon na siya sa tao, dali ang bana, or nag-appeal siya sa mga dautang relasyon sa mga lalaki. That is what this is talking about. She's living in pleasure, bisan biyuda siya, wala na siya'y bana. She's living in sexual pleasure. Naka-appeal siya sa dautan sala nga sexual. Now, is the woman married? Yes or no? No, so it is sin. Diba? It is sexual sin. So, let's look at the verse again. Pero karon kita mag-replace sa pulong pleasure sa pulong fornication. And let's see if it makes sense. Tanawa ang verse 6. Pag-usab. Tanawa ang verse 6. 1 Timothy 5:6. But she that liveth in fornication is dead while she liveth. Now that makes the verse make a lot more sense, doesn't it? Apan siya nga nagakinabuhi diya sa dautang pakikilawas, patay na samtang siya nagakinabuhi. Watch now. Immorality is a life of death by pleasure. What is immorality? Immoralidad, di ba? Immoralidad. Dili kinalampag ka. Ang immoralidad, ang sexual nga sala, mauus ka kinabuhi sa kamatayon, pinaagi sa kailayan. Pinaagi sa lingaw-lingaw. Di ba? A life of death. Uska kinabuhi sa kamatayon. Kana ang kinabuhi sa immorality. Kung mga batanon, paminaw na ko, ang kalibutan musulti ni mo, o mo, dili sila magsulti diretso, pero kina ang iyang hunuhuna. Kung na kay sexual nga relasyon, ang tanani mong problema wala na, malipay na gyud ka. It's not true. It's not true. Ang immoralidad maong kinabuhi sa kamatayon. Mas maut kaysa kamatayon. You say, well, Pastor Mike, can you prove that? Tungod dalit nagingon fornication, just pleasure lang. I think I can. Let's start in Genesis chapter 18 and verse 10. Even Mom Ruth, I had to explain this to her earlier. Diba? Now don't run ahead of me today. Just follow the message. You're going to learn something tonight. Genesis 18:10. Kung nana say amen? I'll give you another minute. First book of the Bible. Genesis lang. All right. All right, let's try again. Kung nana say amen? And he said, okay, let me give you the background here. Kini ang anghel nagastorya. Actually, basta ng Diyos gyud ang nagastorya diri nga ato ni Abraham og nagsaad siya diri nga ang Diyos mohatag ni Sarah uskana. Kinsa kana nga anak? Kinsa man siya? Kinsa nga niya? Isaac man. Kana si Isaac
Dili si Ishmael, Isaac yun kani. Alright, magbasa ta sa story. Na niining panahon na, si Sarah 89 years old na. Y'all got that? Pilayang edad? 89. Alright, let's read it. And he said, I will certainly return unto thee according to the time of life. And lo, Sarah thy wife shall have a son. Shall have a what? Son. And Sarah heard it in the tent door which was behind him. Now Abraham and Sarah were old and well stricken in age, and it ceased to be with Sarah after the manner of women. Therefore Sarah laughed within herself, saying, after I am waxed old, shall I have pleasure, my Lord being old also? What is the word there? What is the word? Shall I have what? I have a question. What did he promise would happen? Sarah shall have a what? I have a question. What kind of pleasure causes a son to be born? Sexual pleasure. You see right there. Now in the Visayan, they don't translate it the same way. The Visayan, they translate it as kahinam instead of kahilayan or kalingawan. But either way, the English is very clear. She said, shall I have pleasure, my Lord being old also? So there you see it. When it says, though ang widow, ang byuda, nga nagakinabuhi diya sa pleasure, patay nagyud siya, samtang buhi pa. And then we see here, it's sexual. And, listen to me now, that agrees with the whole book of Proverbs. Kana mag-uyon sa tibok book of Proverbs. Balik-balik sa Proverbs, ang immoralidad gi-connector sa kamatayon. Let's look at a few. Go with me to Proverbs chapter number 2. Proverbs chapter number 2. All through Proverbs, lukop sa tibok book sa Proverbs, makitaan na to balik-balik nga ang kinabuhi sa immoralidad, maong kinabuhi sa kamatayon. Proverbs chapter number 2. Diri si Solomon nagpasidaan, nag-warn sa iyang anak sa paglikay sa strange woman. The strange woman is an immoral woman. Ang babae nga buod na ay lawas ng relasyon ni bisang kinsa. The strange woman. Proverbs 2 verse 18. Kung nasa amen? For her house. Whose house? The strange woman. Whose house? Strange woman. For her house inclineth unto what? And her paths unto the kaya ang iyang balay nagakiling ngadto sa kamatayon o ang iyang mga agyanan ngadto sa mga patay. Ang immoralidad kanunay padulong sa kamatayon. Us ka kinabuhi sa kamatayon pinagi sa kalingawan. Look at verse 19. Pero nga huna-huna. None that go unto her return again. Neither take they hold of the paths of life. Walay usa nga nagatong kaniya nga makabalik pag-usab ni sila makakupot sa mga agyanan sa kinabuhi. What does that mean? Real simple. Dead people don't come back. Kanang kung patay na ka, dali ka mo balik. Usahay ang mga batanon sa church sa manini na mukuha sa sayop ng hunahuna nga tanana kong higala na sa eskwela nang uyab-uyab o nag-experiment sila og sexual, nagsulay-sulay sa mga daotang butang diha sa ilang sa mo ato sa balay sa ilang uyab, mag-experiment dito sa back room daghang sala og tanana kong magsulay gamay. Sila nagpasigarbo kabayan sa ilang sala dito sa eskwela, nagbragging sila and tanana kong magsulay rag. Pwede ko magsulay-sulay gamay dayon. Mubalik ko sa Diyos ug siya mo pasaylo na ko. Okay naman. Dili ra. Tungong immorality maong kinabuhi sa kamatayon. O tinuod na pagpasaylo pero na kamatayong giyapon. Let's look at another verse. Ay daghan. Go to Proverbs 5 verse 3. Kung mag-decision ka, mag-experiment lang. Nasabtan yung experiment, sulay-sulay ra. Mag-experiment lang diya sa sexual nga area. Magasulod ka sa uska kinabuhi.
sa kamatayon. Proverbs 5 verse 3. Kung nanasa, amen? For the lips of a what kind of woman? Strange woman, drop as in honeycomb, and her mouth is smoother than oil. Hey guys, amping kayo kabayan sa babae nga comfortably kayo nagisturi kabayan sa hugaw. Delikado gyud. Smoother than oil, but her end is bitter as wormwood. Sharp as a two-edged sword. Her feet go down to what? And her steps take hold on what? Wow. Kayang mga ngabil sa uskat tampalasan nga babaye nagatulo ingon sa uska kalaba o ang iyang baba danlog pa kaysa lana. Apan ang iyang katapusan mapait ingon sa panyawan, mahait ingon sa uska para nga duha ang sulab. Ang iyang mga tiil naglugsong ato sa kamatayon ug ang iyang mga lakang nagtamak sa impyerno. What does that mean, impyerno? Hell. Dito sa US, sa sowanin, kung mag-sowanin ka sa US, daghang tao, ikaw magdul niya. Kung panaglitan, ikaw mamatay ka ron lao, sigurado ba ka malangit ka, diretso, or gaduha-duha? O sila mo tubag, daghang Amerikano musulti nina. English. I believe that hell is right here on earth. Now that's not a common concept in the Philippines, di ba? What they mean is, maud gyud ang kinabuhi diri sama sa impyerno. Now, wala sila kabalo sa tinuod impyerno. O kung kabalo sila makasabot, ang kinabuhi dali sama sa impyerno. Pero nagpasabot sila, lusod kayo, grabe kayo ang kalisod sa kinabuhi dali. Impyerno gyura akong kinabuhi. Da akong pagantos. That's a common English expression. Hell on earth. Ang impyerno dali sa kalibutan. When it talks about hell, it's the idea of death. Impyerno, or hell in the Old Testament, is the word Sheol, and it's the idea of the grave. Of course, we know after death, if a person does say, my impyerno good, but many times the word is just talking about the grave. This is not saying, wala siya naluwasan, and I'm going to prove that in a minute. Why labo kani sa kaluwasan? It's talking about diri sa kalibutan. It's just like having a life of death, a life of hell on earth. Kung ang tao musulti nimo, kung kinabuhi, impyerno lang diri. Do you know what's probably true? Dili dapat magsulti, pero kung murag tinuod, pwede ka mawatanat. Oh, so pila ka uyabi mo. How many girlfriends have you had? How many of them have you slept with? Yeah, that's why your life is hell. Don't say that, sumbagon yun ka. Just in case magbisita ka sa US, ayaw mo tubag niya na, ha? Let's look at another one. Proverbs 5:23, nakistorya kabayan sa, all of Proverbs is about the strange woman. And it's almost all of it. Unsang paglikay kaniya. Proverbs 5:23, nakistorya kabayan sa lalaki nga modul kaniya o makasala. Proverbs 5:23, kung nanasa, amen? He shall what? Die without instruction. In the greatness of his folly, he shall go astray. Siya mamatay nga walay pahimangno o diha sa kadako sa iyang kabuwang, siya mahisalaag. Let's look at another. Proverbs 7:27. Proverbs 7:27. Are you convinced yet that the verse in 1 Timothy is talking about immorality? Klaro yun, di ba? Immorality, kamatayon, kauban. Proverbs 7:27. Kung nanasa, amen? Her house, who do you think her is? Strange woman. Her house is the way to what? Going down to the chambers of what? Ang iyang balay maong dalan nga to sa impyerno nga nagalugsong nga to sa mga lawak sa kamatayon. Kung ganahan ka, magkinabuhi diya sa lawak sa kamatayon, sayong kayo. Just do what everybody else in the pitan does. Pangita ang uyab, ipon diretso. Kana ang paagi sa lawak sa kamatayon. Look for an uyab, magpakarang ingong nga naminyo na, og nindo na, nakay bagong balay, lawak sa kamatayon. Look at me at another, Proverbs 9 verse 17. Proverbs 9 verse 17. Kini maong pulong sa strange woman ngadto sa lalaki nga inosente pa. Pero nakastorya siya diri kabayan sa mga pleasure, mga
lingaw-lingaw sa immoralidad. Proverbs 9:17. Kung nanasa, amen? Stolen waters are sweet. Why stolen? Kay wa kay katungod. Kung wa kanaminyo, wa kay katungod. So stolen waters are sweet. And bread eaten in secret is pleasant. Asang tao makasalaog sexual? Na sa tago. Diba? Sa tago. Ang ginawa ng mga tubig, tamis. O ang tinapay nga gikaon diha sa tago, lamian. So kini ang pleasure sa immorality. Tanawang verse 18. But he knoweth not that the dead are there. Asaman dito sa iyang balay. Sa balay sa immoralidad. But he knoweth not that the dead are there. And her guests are in the depths of hell. Right there proves it doesn't mean going to hell. Because it says, na. Bisaya. Apan siya, wala nagakihibalo. Ang lalaki, wa kabalo, nga ang mga tao nga nag-uban niya ng daot ang babae, ana sa impyerno. Wala nagastore kabayan na sunog sa impyerno hangtod sa kangtura. Nagastore, samtang buhi pa siya ang iyang kinabuhi, sama sa kamatayon. Apan siya, wala nagakahibalo nga ang mga patay atwa dito. O nga ang iyang mga dinapit anaa sa mga kahiladman sa impyerno. Wala na gayon dali sila mo ato sa impyerno tungod sa ilang immoralidad. Nagyon naa karon. Ang kinabuhi sa immoralidad, maong kinabuhi sa kamatayon, pinaagi sa lingaw-lingaw. Wow. Sexual sin is pleasurable. It is true. Stolen waters are sweet. Tamis ang, what's the word? Kinawat nga tubig. Tamis good. O ang bread, gikaon diha sa tago. What was the word it used there? Is pleasant. What is pleasant? Lamian. Tinood good. Sexual sin is fun, lingaw-lingaw, sayon kayo ni ining culture. Pero sexual sin is also the way to a life of death. Uska kinabuhi sa kamatayon. Turn to Proverbs 13 verse 14. Proverbs 13 verse 14. Now, the end of this message is encouraging, so just stay with me. There's good news at the end of this, okay? Proverbs 13, verse 14. Kunana, say amen? The law of the wise is a fountain of life to depart from the snares of what? Death. This doesn't specifically mention sexual sin. Let's read it. Basahin. Ang balaod sa maalamon uska tuburan sa kinabuhi. Aron sa pagbiya gikan sa mga litag sa kamatayon. This does not mention immorality, but one thing we've seen very clearly, immorality is a snare of death. Ang immoralidad mao ang litag sa kamatayon. And the Bible says here, it is possible mahimo man nga ikaw mo ikyas, mo likay sa mga litag sa kamatayon. How? By following the law of the wise. Maminaw sa mga maalamon. Maminaw sila nga kaila gyud sa Diyos. Immorality is a snare of death, and it is catching young people all over the pitan. What is that? Nagalitag ka na? Nagalitag ka na sa mga batanon sa tibok dapitan. I know, kabalo ko sa inyong gidungog diha sa eskwela. Ang hugang ang storya, kabayan sa uyab-uyab, ug tanan. I know. It's garbage. Pero wala sila kabalo, padulong sila sa uska kinabuhi, sa kamatayon. Pinaagi sa ilang lingaw-lingaw. But listen to me. Daghang young people nalitag ni ining trap, but it doesn't have to get you. Dili ka kinahanglan malitag pinaagi sa trap, sa immorality. Makaikyas gyud ka. Because it says here, though, you can escape. Let me show you another verse. Proverbs 19:16. If you will choose to live a life of righteousness, pwede ka mahimong lahi. Pwede ka magpalain sa gikan sa imong mga silingan. Did I say that right? Magpalain? Magpalahi?
magpalahi. You can be different from your neighbors if you will decide to live a life of righteousness. Magalikay ka sa litag sa immoralidad. Proverbs 19:16. Kung nasa amen? He that keepeth the commandment keepeth his own soul. The word soul then means yourself, you, ikaw. Ang imong kalag kanang tinuod tao, ang sulod, ang lawas dali ang tao, ang tao maong kalag sa sulod. Kay ang lawas mamatay pohon-pohon pero buhi pa ka. Basaya, siya nga nagabantay sa sugo, nagabantay sa iyang kaugalingong nga kalag. Apan siya nga nagabiyay-biyay sa iyang mga dalan, mamatay sa iyang mga dalan. Sa iyang mga dalan. Kung ganahan ka, paminaw, kung ganahan ka mulikay sa litag sa kamatayon, it's real simple. Keep following the commandments. Do right today. Buhata ang sakto karon o dili ka malitag diha sa immoralidad sa umaabot. Sabtan ninyo kani? Ipabil, hey young people, if you don't want to experience death in your life, kung dili ka mag-experience sa kamatayon diha sa imong kinabuhi, you stay in church. Ipabilin dali sa simbahan. Ayaw magtapol. Ayaw dali ko ganan magsimba. No. You need to be in church. Dali ka maluyahon. Padayon sa pagbasa mong Biblia. Padayon sa pagampo. Likaya ang mga pagpangibog sa unod nga magkigubat patok sa kalag. Ang pinsay mong music, ang pinsay mong mabutang bantayan ni mo, lantaon ni mo sa YouTube, o Facebook, o television, bisan unsa nga maghimo og pagpangibog, kaya ang tanan. Sorry, my Visayan's a little ugly tonight. Maot akong Bisaya karon. Pero nasabtan. Avoid the world's music. Likaya ang mga hugaw nga movie, nining nga kalibutan. Hey, likaya ang tanan nga gikan sa Korea. Tanan, naidagang mayong church sa Korea. Pero ang tanan nga mobot diri sa Pilipinas, gikan sa Korea, maot ang tanan. Ang mga movies, ang kantahon, ang tanan. Proverbs 21:16. Proverbs 21 verse 16. I'm saying stay on the right path if you don't want to get caught in the trap. Ipabilin diha sa saktong dalan kung dali ka ganan malitag diha sa snare of immoralidad. Sa immoralidad. Proverbs 21:16. Kung nasa amen? The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Ang tao nga nagakahisalaag gikan sa dalan sa pagpanabot mo pabilin diha sa katiguman sa mga patay. Hey, listen. Kanusa ang batanon malitag diha sa immoralidad kung mahisalaag siya gikan sa saktong dalan. Mag-start siya mag-absent sa simbahan, why rason? Just tapul ra. Mag-stop siya mag-sowanim. Mag-stop siya appeal sa mga activity. Kanang panahon nga ang tao malitag kung mubiya siya sa saktong dalan. Stay on the right path, you'll be okay. Ipabilin diya sa saktong dalan. Okay raman ka. It's when you start wandering. Ayon, maboard ka. Kanang panahon, mag-start ka magbantay sa hugang nga movies. Kanang panahon, mag-suri-suri uban sa mga dautan. Mag-inom. Diba? Stay on the right path. Ug makalikay gyud ka sa mga litag sa kamatayon. I'm saying, young people, listen to me. It's not enough just to say, ganahan kong magpabiling aputle. Dili pa igo ka na. You must decide, magpabiling gyud ko sa simbahan, magpabiling ko sa pagbasa sa Biblia, magpadayon ko sa pag-aampo. I will continue to do right. Because when you get off the path, you're dead. Niining culture, if you are not close to the church and the pastor and to God, you won't have a righteous relationship. Na mga tao, dili na mi magsimba, pero magmatarong mi sa among relasyon, butol. Stay on the right path. Ipabilin diya sa saktong dalan, makalikay ka sa mga litag. But,
But what about the people? Si Pastor Mike, ako nasayop na. Sa wala pa ko naluwas, o sa wala pa ka nadiri, na ako yung mga sayop, nag-experience na mi sa kinabuhi, sa kamatayon. What about us? Unsa na lang kabayin sa ato, amoa. If that's you, na ako yung mayong balita para kaninyo karon. Nindog yun ang balita. Turn with me to 2 Corinthians chapter 1. I love this verse. Dili ko mag-focus sa first 3 sentences. Ang last sentence lang akong focus. I guess the first couple sentences. Mag-focus ko sa last sentence. Say, Pastor Mike, ako nag-experience na sa kinabuhi sa kamatayon. Ako nag-experience sa kasakit, ang kalalong sa kasakit nga gikan sa sexual nga sala. 2 Corinthians 1:9. Kung na say amen? But we had the sentence of death in ourselves, that we should not trust in ourselves, but in God. Look at the next sentence, which raiseth the dead. Apan kami nakaangkon sa hukom sa kamatayon dinhi sa among mga kaugalingon, aron kami dali kayon mosalig sa among kaugalingon apan sa Dios nga nagabanhaw sa mga patay. Truth Baptist Church, listen to your pastor tonight. We serve the God who raises the dead. Kita nagalagad sa Ginoo nga makapabanhaw sa mga patay o kung nakasala ka sa una o naka-experience ka niya ng kinabuhi sa kamatayon, siya makabanhaw sa imong kinabuhi. Pastor Mike, usay among kaminyon nagbate nga patay ra. Our marriage just kind of feels dead. Walay dali kusog ang gugma, dali malipayon. I know. Paminaw. Ang sexual sin sa dali pa kaminyoon, mo patay sa imong kaminyoon daan. Are you listening? Pero mo alagad ta sa Ginoo na makabanhaw sa mga patay. O ang Diyos makahatag pabalik sa gugma o kinabuhi sa imong kaminyoon. Karon nagwali ko isog para sa mga batanon nga wala pa nasayop, pero para ninyo nga naay sayop, naay paglaom, ang atong Diyos makabanhaw sa kaminyoon. Ang Diyos makahatag og kinabuhi og gugma sa imong kaminyoon. Dili sayon, dili diretso, pero siya makabanhaw sa kaminyoon kung ikaw mo tugot. Kung buot ka mo sunod sa iyang instructions, bisan lasod, kung buot ka mo sunod sa iyang plano para sa kaminyoon, mabanhaw ang imong kaminyoon. Listen to me tonight. Listen to me. I want to talk to you now. Listen to me tonight. Marriage never fails. What? Let me say it in Visayas. You know I said it on purpose. Ang kaminyoon, dili gayud mopakyas. Oh, Pastor Mike, nakakita mi daghang kaminyoon na pakyas. No. Nakakita ka daghang tao na pakyas sulod sa kaminyoon. Amen. Ang kaminyo, listen to me, ang Diyos naghimo sa kaminyoon sa wala pa'y sala. Walay kaminyoon na pakyas. Ang tao ang nagpakyas sulod sa kaminyoon. Kung dilita mo sunod sa plano sa Diyos, mapakyas na ta. Or mo pakyas ta. Kung ang mga bana, dali ganahan mo may gugma sa iyang asawa, ang asawa, dali ganahan mo sunod sa iyang bana, ang kaminyon na pakyas, wala. Now listen. When you start having thoughts like this, paminaw. Kung ikaw maghuna-huna, mas mayo pa kung wag yun mi naminyo. You are in trouble. Paminaw. Kay lasud. That's your fault. I'm sorry. That's your fault. Ang sex before marriage, maghimo kaminyoon lasud.
And I'm sorry, resurrection of a marriage doesn't take 3 seconds like it did with Lazarus. Lazarus, come forth! Gawas na siya. Marriage doesn't work that way. Listen now. Kung naglusod ka diya sa kaminyoon, ayaw magbaso sa kaminyoon, dawatang kamatuoran, listen to me now, dawatang kamatuoran, nga ang problema sa imong kaminyoon, maang resulta sa imong decision sa kaagi, dayon diretso sa Ginoo, pangayaw sa imong tabang. But don't blame marriage. It's not God's fault. God's plan works great. Nindog yun ang kaminyoon, ang taora ang problema. Ayaw mo sulti nang hinaut ko wag yun min nagkasal. How about this? God, would you resurrect our marriage? Ginoo, palihog! What do you say? Pabanhaw? Pagbanhaw? Huh? Pabanhawa? Pabanhawa ang hamong kaminyoon. I almost said atong. Among! Okay, let me take it another step. Paminaw, shh. Listen. Bisan asa nga ikaw mag-start sa simbahan. Kung bago pa ang simbahan, siyempre naidaghang tao na minyo. O bisan wala pa na minyo. Nga naay mga sayop sa una. Because dautan nga ang lugar. O dautan ang tao. Let me say this. Shh. Paminaw. Kung nakay sayop sa kaagi pero wala pa ka na minyo. Listen to me. Dili ka kinala mo likay sa kaminyoon. Dili kinahanglan. Dili ka niya. Paminaw. If you'll start the relationship right, God can resurrect your marriage from the very beginning. Dali ka kinala mag-experience sa mga tuwig sa kamatayon sa kaminyoon. Pwede ka mag-start sa buhi yun nga kaminyoon. Pastor Mike, nag-experiment ko basin white tao kabalo. Pero nag-experiment ko sa sexual. Okay. If you'll start right and do right, dali kinala mo likay sa kaminyoon. Bisan bati ang nawong, dali kinahanglan. Ha? Wag ka nakasabot. Usa. Busog ang Uso ang maot karon. Kanamang rasang maot akong tibok simbahan. Kalibutanhon mo. Listen. I got a verse for you. Listen. I want to help you. I've seen this here. I've seen it in Dumaguete. Kung naay batanong, naay sayop sa kaagi, mahadlok sila. Kung matarong nagyuruban sa Ginoo, tagang batanong mahadlok mag-start sa relasyon tungod sa ilang kaagi. Magbati sila, I don't think I can do it right, or maulaw ko, or just, I don't feel worthy tungod sa akong sayop, dali angayan ko, nga naay mayong kaminyoon. Are you listening? And we allow that fear and that wrong thinking to mess us up. Listen, the Bible says marriage is honorable. What is that in Visayan? Madungganon? Madungganon ang kaminyoon. Listen to me. If you have mistakes in the past, one of the best things you can do to protect yourself from mistakes in the future is get married. Are you listening? Because ang Diyos ni hatag kanato og kaminyoon aron mahimong protection para nato gikan sa pagtintal. So if you've made a mistake in the past, that doesn't mean you are disqualified from marriage. Are you listening to me? Dili dapat maglikay. Well, I just don't think listen to me. Marriage is wonderful. Amen. It is. Sana, excited to see Brother JT. Listen to me. Shh. Listen. Ayaw mulikay sa kaminyoon tungod sa sayop sa kaagi. Hula para sa saktong panahon. Hula para sa saktong tao. Listen.
Tugote ang pastor mo, tabang ni mo. And then at the right time, you can have a righteous relationship nga motumoy diha sa kaminyoon. Saktong grammar, tumoy? Tumong. Sorry, what is tumoy? Tumoy is the end. Motumong is also end, but a different kind. Well, that will be the destination, diba? Motumong. Listen to this, Proverbs 18:22. Whoso findeth a wife, findeth a good thing, and obtaineth favor from the Lord. Messiah. Si bisang kinsa nga nagakaplag, nagakaplag og uska asawa, nagakaplag og uska maayo nga butang, og nagabaton og pabor gikan sa Ginoo. Now allow me to point something out to you. Watch. If it's good for me to find a wife, that implies something. It is also good to be found as a wife. Amen, Mama Ruth? Okay. All I'm saying is this. Listen. Yes, immorality brings a life of death. Pero ang atong Ginoo makabanhaw sa mga patay. Ayaw mo pugong nga ang imong sayop sa kaagi mo pugong nimo gikan sa blessed life sa Ginoo nga ganan siya mo hatag nimo. You can have a resurrected marriage. And if you're not married yet, God can give you a resurrected marriage from the beginning. Now, will there ever be struggles? Of course. Siyempre, kung naisayop sa una nice struggles. By the way, even if you are pure and clean, every marriage has problems. Walay perfecto nga kaminyoon. Kaya walay perfecto nga tao. Kawas ni Ma'am Ruth. In English, we call that getting brownie points. Pamino. We serve the God who raises the dead. Yes, I'm going to warn about the pain and the death of immorality, but God can give resurrection. Ang atong Ginoo makabanhaw, makahatag nimo sa kadaugan ug kalipay diha sa imong marriage karon or sa umaabot. Let's serve God, let's stay clean, and let God build happy families in our church. I want every head bowed, every eye closed.